kalaban ron ba? Hagiton man gyud nako. How'd ba yan kay kumudulag basketball? Basig 3 points pa lang, pildi na sila. Pareha niyo. 3 points! Partida! Half court pa ganito. Unsaon na lang kaya og muduol ko? Dili na gyud siguro kapalag. Di daw be, warm upan be. Si Bakikang lagi na bay. Taysa, gikuyog-kuyog lagi niya akong crush. Ay ko ging nagiyahan ng ilugon. Bantay lang karong Bakika nga ka. Hagiton ti kag basketball be. Kikang, basketball. Nganong naman ka dire? Ga jersey jersey pa ka? Sumupalag yun ay ka nako. Aw, mupalag uy. Nganong gikuyog-kuyog man na nimo akong crush? Kanang, hi Berto! Ah, dili pwede. Ako rin na si Berto. Ay, makig-ilog yun ay ka, ha? Unsa man ba kikang? Dula ta! Ang madaog, iyahan na si Berto! Sige, kahaw na ko. O bakikang, hold! Agoy! Awa ra bakikang, giitsahan ra gani kag bula, halos dili nakakasalo. Abtik-abtik pud lagi. Mapildi lagi karon nako bakikang. Maako na gyud si Berto. Ah, sige na, dula na ta. Sige, ilog! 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 Wow, wala na ka shot. Butalua jud nimo agata oy. Unya, kay layo man kay kasakuha. Dili ka kapalak. Easy shot! O di ba? 2 points! Unya, balak ko, mapildi jud karon ba kikang? Pag sure lang, wala pa gani ko kagunit og bula, maging ana na ka. Oh, dali na! Oh, imuhang bula oh. Partida, tagaan na tikag chance ha? O sige, ilog! Ilog dayon! Sige, ilog! Unya, kita ka to 3 points! Chamba ra to ba kikang? Og wala tikag gitagaan og chance, dili ka ka score ba? Pag sure lang, kahaw na ko. Ikaw noon, butalo kayo. Imong mama butalo. Imong mama tugalo. Ay, apil-apilon nimo akong mama ha? Kay giapil mabud nimo akong mama pud. Sige na, dula na ta. Kung kinsay makashoot ha, iyahan na si Berto. O sige, hold o. Kapuya po na ilang trabaho. Oy, dugay man ka na human. Init ra ba kayo? Madaot akong beauty. Ah, bahala mo dra. Basta mag-TikTok ko dira sa Gedli. Bye-bye. Ye. Ang binang bula. Ye. Naguta jud nimo, rumbuha jud nimo. Ah, sa mukha ni mo ay maniko man ka bakikang. Unsa man day? Unsa man day? Ay sinakita lagi dahil niya. Ikaw, una-una ka. Ikaw, Di ba na na? ikaw lang na ka. Sakit tayo, ah, maniko ka. Hoy, naunsa day mo?